Yo, what's up guys? So this is Jari.vibes. So for today's video is naatay buhaton karon. So i-share lang nako ninyo guys nga naatay adtuon karon no. So natay usa ka igsuonon karon didto guys nga gapuyo lang taon siya sa makaluluoy nga kahimtang. Usa in taon ni siya katigulang nga babae nga gapuyo lang in taon siya sa usa ka payag. So naa ni ron siya nahimutang sa area sa Maladpad. Sa sakop sa Siaton. So ato siyang adtuon karon guys. Bisitahon nato siya didto. Ato siyang interviewon dito. So before ta mo adto guys, moadto sa tindahan, mamalita dito o gamayng pahalipay niya no. Aron pud laman na ay matunol nato niya dito guys no. Inig-abot nato dito. So please guys, humana ninyo og lantaw ning video ha. So moadto sa anay ta sa tindahan kay mamalita dito. So just hold on and ubani ko ninyo. So let's go. So karon guys na nato diri sa tindahan. Usa ka kilo are bay? So nipalit ako sa kilong nga bugas guys, may nalaman niya. Ay. Excuse me te. Asang sardinas niyo diri? Asa loyo? So palit og sardinas guys, may isang duha ra ka box sardinas. Thank you. Palihog ko arete balik 20. Thank you te. So karon day guys, humanatag pamalit so ato na siyang adtuon. So nipalit og usa ka kilong bugas og duha ka sardinas og balig 120 nga pan. So silbi okay na siguro ni no. So ato na siyang adtuon guys. Diri ra nato ibili ning kuan guys, ang motor kay dili naman maagi didto. So karon guys, gapadulong na ta dis ilaha. So na-address si auntie guys. Ning hapon te. Nara ta siya diha te. Oh. Okay lang to siya dito, disturbohon ti no? Sige te. Sige. Sama to dakit. Nalimot ko. Asa man to agion man? Ay to ara nilapaw ko. So gapadulong na ta guys. Ay, naoras siya guys. Nay, ngayong hapon. Ako dahil si Jared, Nay. Ikaw ra usa diri puyo, Nay? Ikaw ra usa. Asa dahil yung mga igsoon, Nay? Nga mo din po. Nagkasila pabaligot ba? Pabaligot ba? Taon po, Nay. So nakita na ko diri mong kahimtang, Nay ba? Maglungag ka, Nay. Asa man ka maglungag? Dada ko nang ini. Dalan ra ka diri. Asa man ang imong dala diri, Nay? Ang igalo. Diha.
So dire man ko ganihan ay gasrisoroy ko dire nay ba kay nangita ko tiada nga view diha. So nakita dire abi na ko bulutangan rag kuan kaniniong mga sugnod ba. Kana may gapuyo, may taon pud laman. Kinili mo na ang balay. Dala mo na lang. Ah, binalay. Idala mo ko na ng pag- Dala. So kinsa day mo ngalan nay? Tudin siya. Ha? Tudin siya. Lodinsya? Lodinsya? Tudin siya. Lodinsya? Apelido? Ay, galubag na na ay balik ka sa kinamay. Ah. So tao nay so gablag di ay ko nay aron makita sa atong mga katawhan nay nga tingani imong kahimtang karon. Pila na ka years diring puyo nay? Lagi. Ha? Tulo na katuig. Ladugay na siya diri guys, tulo na katuig siyang pinuyo diri guys. Niyag maulan nay mabasa ka diri. Ah, naay gamay kuan guys, naay gamay nga wala na buslot. So dito ra siya mo sa lipod. Yung taon pod. So karon nay niari ko diri nay aron nag-vlog ra ko nay ba. So ipakita ti ko sa mga katawo niya inani mong kahimtang nay. So karon na ako'y dala halipay nimo diri nay. Taon. Ay sana ya. Taon wala pa siya paniud to. So na ko'y gamay ko andre nay. Sa Uday gamay na kong pandiri nay. Maro dyan na akong nadala ni mo nay. Ay gamay bugas nay. O kinsay mong paluton ani nay? Ah, imo rang koan, kanang matod nimo. Dinda po'y gamay sardinas nay. Salamat. Walay problema na nay. Salamat po. Sakit. Ha? Okay na. Ah, dugay na. Abot Mindanao. Abot kas Mindanao nay. So imong papagmama nay wala na nay. Ah, wala na taon. So, kuhaan sila ng ako na anak na paabot ako nini. Hindi nga ako numero ka sa nito. Wala kanila ang kuna nga anak kanay. Ang taon. Sa ito mong apelyido nay? Ha? Kaluso. Kaluso? Ibalay lang ako kay Dumay. Ah, taon so nakita nato diri guys nga dili gyud safety kayo yung pagpuyo. So busot-busot yung mga atok diri. So isip ako pod pobre raman pod ko guys. So nita niya ko ikahatag nga bay ni nanay guys. So karon so kung kinsa tong naay maluoy taon diha nga adunahan diha o kinsa tong ganahan mo donate gisendra ninyo sa ako ang kuan sa GCash number nara sa description sa taas. So pwede man nato palitan ning kananay dire siguro og kaniniong kuan materyales iyahang balay. So ato ning ilisan ning iyahang balay og kuan kaniniong ilisan nato sining iyahang atop. Pwede man siguro ni mailisan. So depende ra sa atong madawat guys kung naman galing mo donate ninyo diha maluoy mo ni nanay. So pangarap po na akong makatabang sa isig na tong katawo nga nagkalisod pinagi sa inyong kuan suporta. So nakita nato ang kahimtang ni nanay dire no. So maura to guys. So ato siyang ari dire. So daghan kayong salamat sa paglantaw ninyo guys. Sige nay maura to nay ha. Daghan kayong salamat nay sa imong paglagad po nako nay ha. So po nay bason makabalik ra ko dire nay ha. Salamat kayo nay. Bye nay. Mingamping. So nakita nato si nanay guys nga nalipay jud siya guys. Bye bye nay. So
So mao to guys, so nakita na to ang sitwasyon dito ni nanay no. Nga luoy jud guys siya dito guys kay kung mag-ulan, matuluan siya dito guys. O wala pud siya kaniniong suga dito. So pasensya kayo guys kay bali jud na akong limuta og pagpangutana sa iyahang edad. O usap pod nalimot sad pud ko pagpangutana og asa iyahang mga anak. So mao to'y problema ato kung bay limutan na akong pagpangutana. So bason sa sunod video guys or sa sunod balik nato didto, mapangutana nato to siya. So sa mga adunahan diya guys, sa ganahan mo tabang, so pwede mo maka-donate guys, pwede mo maka-send through GCash. So ang akong GCash number guys is nara diri sa description sa itaas. So palihog lang tawaran ninyo guys. So kung makadawat tag dako-dako, so pwede nato palit og materyales sa iyang balay. Palitan nato og kaniniong ilisan nato og sintong iyang atop og kaniniong palitan nato siya og kaniniong solar para na siya ikasuga sa iyang balay. Og palitan nato siya og mga groceries parang na siya ipagkaon na dito. So og sa mga nang donate guys, sa mga nag-send, so pwede ninyo gi-screenshot ang inyong gi-donate dayon, pwede rin niyo i-private message nako or inyong i-comment for approve. So sa sunod video nako guys, so akong gi-compilation dito og kinsa tong nang donate, kinsa tong nang hatag. Hinaot nga suportahan ko ninyo guys nga ingnan ang mga content na akong pangbuhaton. Og hinaot nga daghan pang matabangan nato pinaagi sa inyong suporta diri nako. So salamat kayo sa inyong paglantaw guys, and don't forget to share, comment and follow my page. So maura to tanan guys, og see you into my next video. So thank you for watching.